Nakasuway na ba manang nang laag mo sa imong mga amigo nga nag-road trip, agi sa bukid, nag-TikTok, nagpahangin, o nag-attend ba ni may kasal nga ang invitation gihatag na pagkahuman na. Akong regalo kay nahibilin pa yun. Ay naunsa. Tarong diha, loy. Abot sa balay. Edit diretso. Ay natulog di ay. Di arago. Karon kay hapon-hapon na dayon Biyernes pag yun. Out na sa trabaho. Murag taod-taod yun ning nagtindog-tindog ko diri ba kay dugay kayo ni agi ang bus. Nya wa pag yun ko hunungi. May gani na ininaog sa unahan. Nakasakay ra ko. Pero hastang hanga kasad kaayo na og dinagan para makasakay ra ko. Kini nga bus nga akong gisakyan. Going nito Iligan. Gabi na gid ko naabot sa Iligan. Direra ko sa bus stop ni Naog kay kung adto ka sa terminal, dugay kayo ko makasakay. Ugma pa among lakaw pero kadlawon man diri na lang ko nakitulog kay hastang sayuha man sa danang sabot nga mugikan. Liman ka nang alas 4 sa buntag. Nya layo pa gyud among balay sa Tapukanan. Samtang naa pa ko diri sa ilaha, lingaw kay ko aning iring nga hastang bagaag balahibo. Sa TV rawan ko makakita ani. Naa pa gyud ning water gun nga murakrak. Bahalag di nako bata pero naibo gyud ko ani. Pagkaugma mata ra pud kog sayo dayon nangatang dayon migjeep padung sa among Tapukanan. May pagpalito ninyo ni kay ukay ani niya o. Isa na lang nabilin sa iyang baligya. Pag abot dito sa 7-Eleven, ikatawan ko nila kay ila manggod kong giprank nga. Di daw sila muuban. Sabot-sabot na din ni sila nga. Di ko pahibawon nga muuban daw sila. Wala na sunod among sabot nga alas 4 mugikan kay dugay man naabot among service. Nga na sa ani ni Uncle Buyak. So, pero bana-bana na mo makaapas ra gihapon mi sa oras sa among atinan. Sag dili mi magdali-dali. May manang safety ta sa biyahe kanang chill-chill lang dayon storya og katawan na di katugon ang magdrive. Pag abot sa unahan, namahaw sa ami kadali kay gutom naman. Pagkahuman, padayon na dayon mi sa among biyahe. Medyo bukid-bukid gyud ni among giagian ba. Di gyud medyo bukid gyud ni siya. First time na mo nakaagi diring dalana. Gwapo kay nig view sama aning mga nagbiyahe nga mga gwapo po. Pero murag baliho naman kayo sa ilang sanina ning mga gwapo kay murag balik-balik na daw ang dalan. Wala na lang gibalik kay naabot naman dai mi. Pasalamat gyud mi aning amuang amigo nga kasulunon kay andaman gyud mi makatulgan, komportable og safety. Hastang safety ha kay naa gani side mirror. Kuyaw kayo na. Murag di man ni madag plan sa akong pulo. Kunot mangyapon. Kasi pwede rin ning inani. Sa badya na napon ni siya. Tikragani. Tara let's eat. Unsay eat magkasal pagani. Murag gyud kag naog-kaon da. Diri gyud tong kasal. Uy nalapas. Congrats di ay sa among amigo nga bagong kasal. Congratulations ining duha. Kanang inyong mga classmates sa likod nga sige katawa. Inaani gihapon na sila ini kaslon mo. Awa ra kini kihuman na ang kasal. Unsa gani sunod ani? Kaon. Murag gyud kag naog-kaon da. Buhat sa nagilis pagani tagpulo kay initan ko sa akong long sleeve. Kini ready to fight na ni. Nindot pa ning ilang reception diri o. Usa sa akong napansin kay kani ilang kurtina nga nagsiga-siga. Karon pa ko kitaan ni. Lingaw sad kaayo ilang program kay appeal host mo kanta man. Dahil naa po yung mga dula-dula, mga parlor games. Anong parlor games man na nga? Wala man ta sa parlor. Di sa namawala syempre ang kaon. Kanina ragit ko katanaw ng lechon ba? Target lock na ba? Di ay na ma-target lock kay linya man gud. Nag-control bitaw ko kaon. Kay murag kinahanglan nagyutang na ngaon. Padayon gyapon ang kalingawan na yung mga nag-message para sa bagong kinasal. Naapoy matripan sa mga dula-dula. Salamat gud mi sa kinasal ug organizer kay kalingaw kaayo mi. Dayon busog pa gyud. Pagkawas na mo gabi naman di ay ngit-ngit naman. Ngita sa migsagasiga. Ya lay man ni nga siga-siga. Color man. Cause tonight will be the night. May panihapon pabitaw na ako. Nanguli gud may kay ako daw gihurot. Ni palit na lang mig barbecue. Mag-ampo before matulog. Pero kadisa nag-ampo while natulog. Sa wakas naiintindihan ko na rin ngayon ang lahat, Inspector Yokomiso. Good morning. Salamat sa pitik. Tonta karon. Yan mi diri para mamahaw. Nya wa ko kabalo. Pwede day mag-audition diri para mahimong good jaw. Yan naman ang good jaw nga. It's a no for me. Moto nanguli na lang mig malinawon. May hapit pud mig para paniud to. Lo, mao maning eyeglass sa anime o. Lahan sa among biyahe. Naabot mi sa lugar sa mga Super Saiyan. Tanawa ra gud daw. Kahangin ba di aning Gilbey Bridge no. Salamat sa paghatod sa ako sa terminal mga amigo. Nakasakay ra ko bus nga dili maghigda ang bangko. Shampoo sir. Pag abot sa balay, diretso na nalingkod para mag-edit. Nakatulog.